Iuna na ko eh. May gumingaw. Nakatul, nakatul. Uy, ngano man pud taon ni si Mama og si Papa? Sa kadaghan pwedeng puy-an, nganong dire pa jud sa bukid? Uy, sus. Na kadaliw kitay sugoon, kitay palakawon aning daan nga perting pagkadaghan nagkatul. Hoy, takag bangihi. Takag bangihi. Uy. Uy, takag pangihi ay. Uy, pero giganahan ka. Anong ganahan jud in taon ko? Uy, ang babae no, kusog na manglili sa mga laki. Sa mutang kakita siya, buhi sa lalaki niya. Kita Uy, eh. wala po na po tayo ang manglili. Agianan sa na diha, napataka lang kag pasirit ana imuhang ihi. Kung ikaw kaihi o no, di mangita juga kaihianan. Delikado kay magkasakitag UTI, gibaw oh. Unsa na UTI? Umibig tapos iniwan. Mo nang angay gyud na ipagawas og ipabuhagay para di ta magka sakit sa UTI. Okay ra magpabuhagay pero kanang dili agianan. Kanang sa agianan gituyo jud nimo jud aron na makakita sa imuha. Dili, dili, dili. Imuha na gituyo kay nagtuo siguro ka nga kanang kuan ba nga atik-atik rin siguro imuha ba, pero kibaw ko nga nangukoy ko eh. Kay kibaw ba ka nga mangihi yugo. Uy, ngano ako ama nang okyon nga wa mo sa koy dapat maokoy. Dapat ko gikan nang Isa ba kanang sa tinud-anay lang. Giganahan ka makakita Arisa. Wala. Ano ganahan man ko nga gamay pa man siguro na sa kuang. Oh, gamay pa gilagay sa kong kumingking lagi. Oh, da akong kumingking dako. Kana gamay. Akin sa mo kung ganahan mo tanawa ng gamay ko no. Sa man na Dako ra ba? Mura ra nagkigwa. Dako ra ba? Bisa pag imong tan-awon. Dako good town ganina ha, bisan pag agi nako klaro kayo wa jud ko ang ako nakita ari. Mura gamay pa gidani lagi. Oh, jud na manghambog ka nga ang mga babae ganahan makakita kanang kuan na mo sa mga babae nga manglili mi. Uy, nga good town okay rag manglili mi, musiga pa siguro among mata kung among makita nga nangihi kanang dako na kanang inanang buhi nga gamay pas kong kumingking. Mura ra og wati nga magana ba nga Wati? Ana ra pud kataas ang imuha, mura og wati na moingon ka nga ganahan manglili. Uy, kinsa may ganahan mo lili in taon anang imuha nga mura ra og wati gana? Uy, uy, wati. Uy, pero Wati. gilok ini. Iba ko giganahan ka ikaw ba? Atik-atik lang yun ka. Pasangil gyud nimo ha. Pilingon kay nimo uy, ganahan ang imuha uy, gamay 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 eh, gamay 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 ug pakuti. Gamay nga. Haka, eh, bulgar yun. Ang akong dugay gitaguan. O pa yung katubo.